Jangan tikalan. Okay. So may mas Mao ni ang dalat. Kung inyong nakita sa kong luyo, mao ni siya ang syudad. Dili mo ko kitag syudad nga pareha ini diha Cebu. Tungod kay wata kibaw kung sa hinungdan, pero makita nato ang efficiency sa Vietnamese government nga bisan pa nga nias tunga sila sa kabukiran. More than 5,000 feet above sea level, pero makita nato kung unsa ka mabungahon o ka mauswagon ng ilang syudad. Busa babay hantod sa sunod natong panagkita. Kini si Alan Hinson reporting live from Dalat, Vietnam. so may masultan nimo sa bulak, sir. Murag bulak sa kabuntagon. Oo. Mura? Mura ako ay kasulti. Okay.